Mao aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mao ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mao ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapaha. Ay naman ni si Rodel. Kung pa magkipuabot. Ma'am? Ma'am Sabrina, uwa palagi si Rodel. Niya to karon taod-taod. Nagsabot naman mi nga ang iyang auto, ang iyang sakyan paingon dinhi. Niya na gito karon, ma'am. May ambulansya lagi. Oh, may nadisgrasya tingali, ma'am. Sabrina. Uy, ay naman ni si Rodel. Kadugay pa. Hapit ang oras sa mong kasal. Basi naglalis patog iyang mama. Unsa? Ma'am! Ma'am! Carding! Ma'am Sabrina! Carding ano? Ma'am! Unsa ka? Si Rodel, ma'am! Narisgas siya! Unsa? Dili, naunsa man si Rodel, Carding? Ma'am, ang iyang auto gisakyan na bangga! Unsa? Kung katuwa mo lang siya ni Agi, siya sa kayad to! Dali, gugtong tang ambulansya. Kinahanglan makita ko ang kahimtang ni Rodel. Ma'am Sabrina, tawagi ko kung nasa mong ospitala. Kadatan di kag ilisan. Hain si Rodel. Tuwa siya sa emergency room, ma'am. Ang ginoo ko. Ayaw itugot nga may nautang mahitabo ni Rodel. Ayaw taon. Ma'am, dugay mong mahuman ang operasyon ni si Rodel. Ay. Ginoo. Ayaw itugot nga mawala ko si Rodel. Malukoy ka. Ihatag siya na ako, Ginoo. Hain! Hain ang akong anak! Hain siya! Naapa siya sa operating room, tita. Ikaw! Ikaw ang nakaingon nga na disgrasya ang akong anak! Tita Mercy, Kung wa pa nimo siya tintala sa pagpakasal nimo, wa untay da utang na hitabo kang Rodel! naapa taon sa sud sa operating room ang imong anak. Pag-ampo, tita. Pag-ampo nga maluwas siya. Ikaw ang pag-ampo nga way da utang mahitabo sa akong anak. Kay kung doon naman gani, manubag ka na ako! Huh. Dali na, Elmo! Madam. Kinsay doktor ni Rodel? Ha? Ma'am? Oh, Ma'am Sabrina, gidan anti kag ilisan, ma'am. Nalis. Ma'am, unsaon naman ang inyong kasal? Balik sa simbahan, Carding. I-cancel ang kasal. O pagkana ang mga bisita. Pagkahuman. Papaulia. Yes, ma'am. Karon dayon. Nalis. May daog gid ang demonyo, Ma'am Sabrina. Wa gid mahinayon ang iyong kasal ni Sir Rodel. Kung unsa man siyang matanga sa demonyo, batukan ko siya. Ma'am Sabrina. Batukan ko ang demonyo. May gawas na ang doktor, ma'am. Rodel! Rodel, anak. Daan pa ko nga dili maayo ang resulta sa imong kasal. Pero wa gyud ka mo patuon ako. Tita Mercy. Nganong ni apamagka? Layas na! Dili ko mahimong biyaan si Rodel, tita, sa iyang kahimtang karon. Kung gusto kag mupahawa ko sa inyong kinabuhi, kinahanglang amo ng sabutan ni Rodel. Busa paabuton kung makamata siya. Wa siya magkinahanglan nimo karon. Mas nagkinahanglan ako ang imong anak karon, tita. Kay naa siya sa dili maayong kahimtang. Ikaw ang nakaingon ni ining tanan. Huh? Dili, tita. Dili, uy. Ang kahigayunon ang nakaingon kung nganong nahitabo ni Rodel. O gusto kong mahibaw kung nganong nabangga sa dakong kahoy ang iyang sakyanan nga wa man siya'y kontra. Tungod kini sa pagpamugos mo nga makasal ka mo. Ano mang tita? O sa maging problema kung magpakasal mi? Dili mahimong magminhiyo si Rodel. Unsa? Unsa dili mahimong magminyo si Rodel? May mahitabong dili maayo kung magminhiyo siya. Una,
Ang iyang unang pangasaw-unon ang milayas. Milayas siya kay imo siyang gipalayas. Sama sa imong pagpalayas nako. Oh, musukol ka na ako. Mao ka na ang tinuod. Busa kinahanglang sultihan ka sa imong gibuhat. Karon, klaro na kaayo tita nga ikaw ang dili gustong mahinayon ang kasal namo ni Rodel. Gikan na kini mismo sa imong bakbak. Gusto tala mong luwason gikan sa kaaluutan. Mao nga gipugnan ko kamo sa pagpakasal. Og ikaw, kinahanglang magpalayo ka na sa kinabuhi ni Rodel kung nagmahal ka pa sa imong kinabuhi. Gihulga pa ko nimo tita. Wati ka hulga. Gisultihan talang ka. Aron dili ka magbasol sa kauwahian. Dili ko mulaya sa kinabuhi ni Rodel, Tita Mercy. Mausab ka na ang akong hukom. Dako akong respeto nimo, isip inahan ni Rodel. Apan imo kinang giguba karon. Musukol ka na ako. Dili ni pagsuko lang ako, tita. Pagpamatngon ni nimo nga di nimo mahimong kontrolahon ang kinabuhi sa imong anak. Dako na si Rodel. Dili na siya bata nga trataron mo nga usa ka bata. Nahibaw ko, wa mulaya si Adela. Gipatay siya. Panuway ka! Rodel, anak. Anak, Rodel. Pauli sa bahay. Adto paabota ang imong sentensya. Ma'am Sabrina, nganong mipauli mga ma'am? Dili ko gusto og ubot kay ding. Gipapaulit na ko ni Tita Mercy. Ma'am, mutuo kag tunglo? Unsibot mong ipasabot kay ding. Kinsa may gitunglo? Atot lang ni ma'am ha. Kana bang karaang bahay na ni Sir Rodel ma'am ba? May nakasulti na ako. Nakutob ko rin sa mapuyuan ng baya. Mahimong tinunglo. Ayaw ko kadlo ka. Aron mulayas, Carding. Ay, wa man ti kadlo ka, ma'am. Gisultihan naman ti ka, ma'am, sa mga istorya sa mga katiguangan dinhi napita. Bahay na ng karaang bahay ba nga ibabaw sa sapa sa banlot? Naibaw na ko sa istorya ng baya. Gikan lagi ni Madam Mercy. Oo. Diha maghikog ang iyang bana nga giganlag Felipe. Og sa akong kwarto pa mismo. Oh, may sulti na dahil si Madam Mercy anak nimo. Posible nga naapa diha sa bahay ang kag sa namatay. Mausahay masigpatan ni Annalisa. Oh. Pero di ko mahadlok og multo. Labi na sa kalag sa tao. Kay wa nay kalag nga magsuroy-suroy human mamatay, Carding. Kung doon naman nagsuroy-suroy anang baya, kana mga daotang espiritu sa kangit-ngit na. Mutuo di kag mga espiritu, ma'am? Oo, Carding. Lahi ng espiritu sa kalag. Ang espiritu, duha ka klase. Good spirit o bad spirit. O posibleng bad spirit ang nanghasol ni anang maong bay. Sweet tuloy kagamay, ma'am. Writer ko, Carding. Mag-research ko. Pero kung doon na kay dakong pagtuo sa Ginoo, di na sila makaduot nimo. Aha? Ni Anata, Carding. Ay, kamingaw na sa bayo eh. Nahawa man human, makakaon ng mga bisita. Ang akong mga bisita. Dahil nagpabilin, ma'am. Sa sala. Rodel? Rodel, anak. Kumusta naman ang imong pamati? Pastilan po uga sa imong naong, uy. Rodel, ayaw pagbangon. Higda lang una, ha? Relax, piyo nga ang imong mga mata. Piyo nga. Annalisa, pauli sa bay. Paglimpyo ka mo. Kinahanglan nga nigpauli nako. Wa nay ilhanan nga dunay pagpangandam sa kasal sa akong bay. Oo, madam. Lada, oy. Makakaulagi ang imong kasaldo. Wa may dayon. O ako'y mahimo. Nadisgrasya si Rodel. Tinuod ko di anang ilang mga gisulti day nga ang mga kaslunon ko no dool sa disgrasya. Unya, asa na may sunod ani day? Mura man og
Dili na gyud may dayon oy kining kasala karong adlaw. Magpaabot na lang ko sa sunod nga plano ni Rodel, Alice. Manawag lang ko ninyo. Ug sorry ha, kinahanglang mamauli mo karong adlaw. Ay, dili day mahimo nga musti na mi dinhi karong gabi. Dili na lang. Sorry kaayo ha. Kay? Annalisa, nialagi ka. Kumusta na ang kahimtang ni Rodel sa ospital? Gipapauli ko ni Madam Mercy. Kay gusto niyang palimpyuhan ang bahay. Tabangan ta ka. Ako na silang pagikanon. Kamingaw na sa bahay. Ugma na ko mabalik sa ospital. Kinahanglang magpundoon ako kusog batok ni Tita Mercy. Suod lang, Annalisa. Salamat dahil sa imong pagtabang og panglimpya ha. Tuod di ay... Annalisa? Annalisa? Wa may tao ng pultahan. Kinsa tong nanuktok di ay? Ma'am Sabrina, Oh, andam na imong panihapon. nanuktok ka karon dinhi? Wa man. Karon pa man kumusta ka din ma'am. Kun mao. Kinsa din nanuktok? O kinsa mi abli sa pultahan? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!